Guys, good morning. Ako day ni si Ruby Provinciana. Good morning natong tanan guys na ako diri sa akong garden karon guys kay mag-ani ko sa akong mga okra. Just niagi guys, wa ko nakapag video nga nag-ani ko sa okra ug akong kubasa nga usa ka buok nga guwang na kay among giutan. Nya guys, naaday ko'y bisita sa akong garden. Kanang bag-o ni siya na akong ikuan karong buntag. So akong pakitan sa akong bisita guys nga mga baji nga nagkakazo og lig guys, mao na sila guys. So mao ni ako nga bisita sa akong garden. Kanang mga baji nga nagkakazo og legs. Mao ni guys, tanawan ninyo guys oh. Mao ni akong gihimo karong buntag, sayo ko og mata. Kay ako ni siyang gihimo. So ako ni siyang gibutang diri dapit sa agihanan. Niya akong gibutangan sila murag lingkod-lingkuranan. Mana silang mga babae nga dagko kay di sila mga legs. Mao ni akong mga bisita diri sa akong garden. Mga babaeng dagko kayo og legs. Nya napud na sila sinilas og sapatos. Nya akong gitanom ani guys, tambal ni siya. Sa Bisaya ni sa Bohol, hilba ni hilba kanang musakit bitaw imong tiyan. Moro ni siya imong kutluon ng iyahang udlot butangan og ini tubig. Mao na siya herba buena kana siya. Mao na akong gitanom diri sa mga babae nga dagkog legs. Mao to guys, daghan pa kog ayuhonon aning akong garden kay mag-imbalwit na pud tog usob. So karon guys, matuta sa akong mga okrahan kay dis ni agi nagkuha naman ko, nag-harvest na ko. Nya kani po na akong kuan guys. Nagpuli na po kog mga tanom og kamatis nya katong mga dagko kayong mga sili diri gipang-ani na nako guys kay kuan. Pero naghapon say bunga. Ora. Ako siyang giani kay gidala sa nag-imbalwit. Katong sili nga dagko. Sili nga espada. Ya, ano siya guys, daghan kay siya og bunga. Muti siya guys kay nganong kulay puti man ni siyang siliha, tanawa. Ya, napoy mga sili nga kanang green nga dagko lagi po siya guys. Mao ni siya bago nga gihatag nga sili. So, mahal ra ba ko ni siliha. So karon guys, naay akong mga kabasa day nakaani na hinon ko og usa ka buok nga kubasa. Dias ni agi. Nya ang uban wala jud siya makalahutay og kuan, nahulog. Kay kanang sobras ka init. Yan na siya guys, nakasurvive nga dako na pud siya guys oh. Katong dias ni agi ni dako diri, ako na siyang giani. Kay among giutan. Nya nagpuli na pud ko og tanom sa kuan. Ako mga batong kay wala na nangalaya na guys oh. Ang diri nga daghan kay bunga ako na sang gitangtang nya nagpuli na pud kog bag-o. Nya mao ni siya guys ako mga okra. Kanang ako mga okra ako na siyang anihon. Nya napawi daghan diri nya dis niagi nag-ani na pud ko og katong mga daghan kay diri ako na putong giani. So mao ni siya na pud to anihino na pud na siya. Nya akong pipino guys, nakuha na pud siya. Na laya na. Kay kung murag 1 month ra jud na siya na nagtanom na pud ko og usob guys na hapit na pud ni siya mubunga. So gamay ra na siya mubunga na. Oh, kani siya guys oh. Nagamay pa siya guys pero na siya mga bunga guys oh. Nakoy mga okra diri daghan guys. Gahapon nag-ani ko. Karon naa na pud siya. Ya sige lang jud na siya day anihon kay mugulang siya. O kani siya og gahapon lagi ko nagkuha na pud siya guys oh. Kani sa dali ra magud ni siya mugulang. So ako na siyang anihon. Anihon na nako unya guys.
Kay amo pud na siyang picturan. Human amo pud siyang isin sa kanina kay makalahutay ba kanina siya guys. Katong dako diri nga akong gi kuan, ako na siyang giani. So na pud siya daghan guys oh. Oh, na siya dako pud na mga bag-o ni siya, daghan kay sa mga bag-o. Oh. Sa una sus daghan kay kaini sila. Murag 30 ka buok nga naka-survive jud sila kanang di bitaw mahug to, pero tay daghan kay ilawom to pero ambot lang kag maka-survive ba na. Kay init kayo ba yan uban mahulog. Oh, naidaghan kay guys oh. To daghan ka sa ilawom na daghan kay siyang bunga. Kay adto na pud ko sa purok unya kay mag ayo na pud mi sa among purok. Ani ako mga kuan guys oh. Machichaw. Pero kani dili magud ni apil kay oh. Mga ako po ni mga koleksyon nga mga kuan mayana. Kini kuno sang mayana tambal ni kani siya. Pero kani sila dili ni kani kana dili pud na siya. Kani dili pud ni siya. Daghan kay ko ani mga koleksyon nga mga mayana guys. Ug kana oh. Nya kaning mo siya tambal. Kaning mayana tambal na. Nya kani siya mo ni kuan kanang serpentina kanang sakit imong tiyan pod. Pait man kay na siya, pait. Mapo na siya imong bubuan og ini tubig kani siya oh. Nya kani mo ni siya ilagundi. Kani siya tambal pud ni sa ubo. Lagundi. Mo ni siya akong cranberry gayning dako na siya pat kapunuan. Oh, sa una gamay pa kay na siya karon ning dako na siya guys oh, daghan na kay siya og mga murag lisanga na. So una mahilig ko manguliksyon og kani mga ingani guys. Mga bongombilya. So karon wala na kay oh nangawala na kung mga koleksyon ng bongombilya. Na ako'y klase-klase ng color. Na ako'y yellow, white, na pink. Kanimo ni akong pink nga daghan kay sa bunga sa kabuwak des ni agi pero wala na nawala na po niya. Napog ko'y kulay yellow. Kani siya yellow. So gihilirahan po na ko diri og kuan. Kani siya mga kanang mayana. So napog ko'y puti nga bongombilya. Hapit na po siya mamunga. Nya kani mayana po na siya. Nya kani guys tambal ni insulin. Itong mga high blood. Kani siya kanon ra ni nimong dahon. Mukuha ra kag nganing dahon guys. Nya imo ra ni siyang kanon. Aslom-aslom ni siya ako kanon ako ni siya kung butangan og asin. Ini buwak na day siya guys oh. Hindot po na siya. Daghan ko og ornamental. Ina po yung klase isa ka klase nga mayana guys oh. Daghan na nga yung nganing klase nga mayana guys oh. Oh, hindot. Mapug-usa diri akong gitapad sa akong kani siya nindot pud ni siya guys oh. Kawatak-watak bani ako mga mayana. Sag-asa man ako ibutang. Yan ning bulak ta pud siya guys. So, kan siya di siya mundang ni sa pamulak. Kani pud siya di pud ni siya mundang og pamulak guys oh. So mao ra ni akong kalingawan diri sa balay ya. Na malilion ako ng mga ulod. Na pud ni siya klase mayana pud ni siya oh. Pink. Kani sila mga atay-atay. So nang uliksyon po niya ni guys kay nakakita ko sa Gaisano. Mahal day ni siya kani oh. So ako ra po na siyang ipang tugsok-tugsok diha kay ganahan na po ko magtan-aw.
Nya ako nag-asa-asa niya ako mga mayana gay wala ma-arrange og butang asa. Nya mo ni siya guys. Nya kana nag-uul na pud ko guys kayo tanawag akong nindot nga tanom. Unsay nahitabo ani. Unsa na siya nangagisi na. Luoy kaayo. So na po ko bag-o nga gitanom guys kana siya guys nabuhi na. Diri pud guys na poy mayana nga sa ning klasihang mayana ni kaning bag-o pud siyang gidala diri sa akong amiga. Kay mungari man na sila diri kay mga nanaw sa akong tanom nya. Dad-an pud ko nila so iya pud ni siyang gidala. Shout out day ko nimo Ma'am Los. Mo ni siya guys. Nya kani pud mga kanang dadun ra lang nila dili niya kanang barter lagi kanang magbaylo-baylo ra lagi mig tanom. So naay kuan pud sa kanang snake plant man ni nga dako. Kani siya snake plant. Sa una guys, mahal kay ni akong palit ni kani guys kani siyang tanoma kani Nya karon murag wala naman pud na kuan. So kani pud guys, gibartiran pud ni guys. Nga kuan tawag nito kanang gabi-gabi mo ni siya kalagyum iya po kong gidad-an diri kay nga friendly lagi nga na dad-an po ko niya nga ni guys tulo ka klase ano siya wala lagi ni maayo pa ni akong garden tulo ka klase guys na apod siya nya kani ganahan po ko ani niya kay iyang color pink na kuan. So kani prayer plant kuno ni siya kani nang leksyon pug kuan ni guys niya. Na ako'y gamay diri. Wala gid siya mo tubo o naunsa ni siya Kani pud siya klase pud siya sa prayer plant. Kani Gana siya, mo siya mo tubo gamay pa. So kani guys nagtaka ko ani guys kay usa ra man ni siya ka buok. Nya karon daghan na kay siya Ako ni siyang gitry og buan og bitsin. So nanaghan. Tinuod jud siya ng bitsin di ay kay ako siya gibubag bitsin. So nanaghan siya guys na siya daghang mga saha Kay daghan may nag-atang aning tanuma kani siya Nga magpasaha lagi kuno sila nako kani siya. Nya kana natinga ko guys kay rang gamaya naman jud ni siya sa una karon ang dakuan na kana. Tinga jud ko ana niya, ikaw salamat jud kay na kuan siya ning dako. Nya kani pud siya sa una perting gamaya na siya karon ning dako na pud. Niya akong kuan guys ga palibutan sa mga dili ra pud mga ingani guys na pud siya guys puti. Lami siya color puti. Guys, ako na isang pangkuhaon guys. Ano mga kuan kay bago pa na ko nang gianihan niya naa pud siya yung kuan kay daghan lagi siya mo kuan nagkaugma mo dako na pud na siya. So naay daghan diri guys. Ugma daghan na pud siya dako na pud siya kay kapon ganyan na nila. Antayan jud ako ni ani so mo ni siya. Gapon ni ani pud kadaghan akong naani guys. Kaya akong gihatag sa among silingan. So karon guys mag-ani pud ko og alugbati. Alugbati ako pud na sa anihan guys. Ako anihon pud ni kay ginahalang maguni siya pamutlin pud pero magsige siya ang pangsanga. Gusto niya, di ba ko na punis ang gianihan niya. Nanganganak ko. Ano
pagbati day kinahanglan jud siya pang ano yun. Pero mudaghan siya. Ayun guys, tambukan siya. So, mao na ni guys akong naani. Ani guys, ako ni ihatag sa atong among silingan nga ganahan mong utan ani. Kay des niya ginag-utan naman mi guys, so ako ni siyang ihatod karon. May na lang pud makautan pud sila. Nya salamat day sa tanan mga na ni-subscribe ug sa katong wala pa nakaka-subscribe, subscribe na mo guys kay daghan pa ko video guys nya napapug ko ipakita niyo sunod. So abangan na lang niyo guys ang next vlog ko. So amping tanan. Nya mao to akong vlog karong adlaw. Salamat sa mga nagtan-aw.